Giklaro ni Kristo, mga igsuon, nga kining atong kinabuhi sa pagsunod niya dili diay ni makapromote gyud og kalinaw sa kalibutan. Mao nang di ta mangandoy og kalinaw dinhis kalibutan. Unsa may atong pangandoyon? Nga makamaotang mudawat sa kagubot dinhis kalibutan, nya malinawon tang moatubang sa mga kagubot, kasakit ug kamatayon. So ang tinuod diay kalinaw naa gyud sa atong pagsunod sa Ginoo. Mao nang niingon siya, "Mahigugma gani mo sa inyong isig katawo bisan pas inyo mga sakop sa panimalay labaw kanako, di mo angay nako. Nya ang magpakamatay para nako, mabuhi para nako." Ana sad na. Mao na nga ang kalinaw naa sa atong pagsunod sa Ginoo. Lingia na imong tupad. Ingna malinawon karon. Malinawon ka. Kamong daghag mga utang, malinawon mo. Kamong mga giutangan, malinawon. Kamong naay mga estudyante nya nataktak pag trabaho, malinawon mo. Kamong gisigihag libak, malinawon mo. Ang atong mga politicians ron, malinawon. Si President Donald Trump ra ba? O former President Donald Trump sa Amerika, gipusil, naigong dunggan, pati sang hingigua atong kuana, katong snipera kay wa man kaigo sa agtang, ang dunggan manggigiigo. May gyud kay ito siya. Mao na nga na inana ba, malinawon baron ang Amerika tungod aning attempt of assassinating sa usa sa mga kandidato sa pagka-presidente sa ilang umaabot nga eleksyon. Kita sa dinhi, umaabot sang atong eleksyon karong 2025, malinawon ba ang atong mga politicians? Kung gasunod kas Ginoo, malinawon ka kanunay. Pero nagsunod kas imong gusto og sa kalibutanong mga butang, wa gyuy kapuslanan ang kinabuhi. Mao na diri sa atong unang pagbasa, ang mga pagampo, ang mga halad sa mga tao, giingnan nas Ginoo, "Wa na ko ganahi, wa na ko lamii, giluod na ko ana inyong gibuhat." Ngano man? Kay ang inyong kamot napuno sa dugo. Pasabot, kung atong paharion ang sala sa atong kinabuhi, wa gyuy kalinaw, kay ang Ginoo di naman mohatag nato sa iyang grasyas kalinaw. Grasya man gud ning kalinaw, dili man ni nato mugna, gikan ni sa gasa nis Ginoo ang kalinaw. Nya kinsa may hatagan niya niini? Ang mga nagsunod kaniya. Mao ni sila si Saint Bonaventure, sila si Saint Francis, San Vicente Ferrer ug uban pang mga santos, nakatagamtam sila niani. Kay matod pa manggod sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, "Sa matarong akong pakita ang makaluluwas nga gahom sa Dios." O kinsa maning matarong? Kanang nagsunod sa balaod sa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang mosunod anang moingon ang Ginoo, "Kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas"? Ta sa kamot. Wa na mo'y kalinaw. Kinsay mo sunod anang giingon sa Ginoo, "Ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos"? Ta sa kamot. Wa gyapon. Kinsay mosunod dinhi nga moingon ang Ginoo, "Pasudla sa inyong balay kadtong mga way balay"? Taas ang kamot. Wa gyud ayo. Kamo dihang mga online parishioners, unsa man say inyong tubag? Kinsay mo sugot ninyo dinhi og mosunod sa sugos Ginoong nag-ingon, "Pasaylua lag kapituan kapito ang nakasa nimo"? Taas kamot. Unsa man ning klasihas na nimba in town? Mao na ang Ginoo basig wa na sad siya lami sa atong pagsigig simba. Oh, panahon ra ba ni Moises, paisahon gyud kamot ang mga tao, pasinggiton pa aron lang gyud mo pakita nga anha sila sa Ginoo. Nga kamo hilom kay mo diha, wa gyud mo itingog. Okay, last chance na lang ni. Kinsay mosunod sa Ginoo, taas sa kamot. Ayo og mga pungkol mo, mga pungkol gyud mo gyud. Di na mo maisa kanara bang inyong kanira bang atong kamot hinatag ra ba ni Ginoo nya di na to iisa para niya? Ah, grabiha gud ka daw sad nato bisan alas pag-isas kamot. Mao na di ta maghuwat nga moingon sa dang Ginoo, "Mura mog Sodoma o Gomora, giluod na ko ninyo." Di ta maghuwat ana. Unsa may iyang giingon, "Panghugas na mo sa inyong mga dugo, mga kamot nga dugo, nga naay dugo." Unsaon man paghugas? Matod pa niya diri, "Hunong na sa pagbuhat og dautan, buhata ang maayo, patunhaya ang hustisya, tabangi ang mga dinaog-daog, panalipdi ang mga ilo, labani ang mga byuda." Sabot, unahon na nato paghigugma ang labing ubos. Mao bitaw na nga mohangyo ta ko sa ato mga officers, opisyalis atong nasod, atimanon gid unta ang huna-hunaon gid unta nila mao ang atong mga kaigsuonan nga labing ubos, nga hutdon unta nato og gasto ang atong pundo sa atong nasod aron pagtabang sa labing timawa natong mga kaigsuonan, dili anang mga pagkaon nga porting mahala nga pila to'y budget ros umaabot nga SONA, kaon lang 20 million, pastilan. Ipalit pa na nato og kana bitang sana kana bang manok diha nga duko-duko ba, tagpila ng manok nato kana kay sakay anang naang kuan karumata, pilang hiwa na, 25. Oh, ipalit pa na ana nya parisag mga tagurha ka puso og usa ka mineral water gamay, ipanghatag natos mga way gikaon. Kanang 20 million, sobra na siguro na sa mga abot na siguro ng duol-duol 500,000 katao ang mapakaon or more than 500,000 ka mga wa gyud gikaon ba, kaysa ang mga purti ng daghanag pagkaon, gaawas-awas ang pagkaon sa ilang lamisa, mao pag mo budget og ingon ana kadako para lang sa ilang kaon-kaon anang panahon anang magstorya-istorya kunuhay bahin sa mga kaayuhan sa atong nasod, nga tua dito'y nagsigig kabkab og basura nga mga Pilipino para makapamahaw, makapaniudto, kaon anang mga panos kaayo nga mga nagbilin nga mga unod-unod diha anang linabay nga mga basura gikan sa mga restaurants. Kaako ta ana? Kamo, makaako mo? Makaako san mo magtan-aw nga ang atong mga contractors gihuman ang atong kumbinto niya wa pa mahuman atong bayad? Pamalit na mong slat. Ana ba, sige ka diag tigom sa imong kwarta, sud-ong anang imong kwarta nga daghan na kaayo, di jud ka kahatag og 500 pesos para lang sa SBF dag nato. Di jud ka spare anang imong niabot naman, naghapit naman na mo 20,000 imong kwarta, di jud ka kakuha diag usa lang ka 1,000 para ipalit og MMHD para ni Mama Mary. Ngilingay mong tupad. Ing na kinahanglan kita ani gyud og mopalit pa kitag slot ana, kay basin ba kutob ra kita sa atong kaugalingon. Mao na naot paunta magpatalinghog na ta sa mga panginahanglan sa atong isig katao. Ako, kamo, giawhag tas Ginoo sama sa mga santos. Gamito nato ang tanan nga naa nato, intellectual, spiritual, material blessings. Atong gamiton sa pag-alagad sa tanan. Manindog ta.